May butag sa tanan. Labo na katong mga nagsunod sa ako ang video, mga Cebuano o mga Bisaya nga nasa lain-lain nga parte sa ato ang kalibutan, labi na sa Middle East. So, may buntag sa tanan, light them with my word. Ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa laiko diha sa ato ang Ebanghelyo. So ato ang Ebanghelyo karon kinutlo gikan sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 37 ngadto sa 44. Again, may buntag sa tanan. Light them with my word. Mato kita sa ato ang pagpambit. Sa ato ang gospel reading karong Domingo, kani naghatag og pagpaambit sa mga disipulo para kanato, no? Pagpaambit sa pagtuluntaan ni Hesus parte sa katapusan sa kalibutan. Gitawag kini parousia or eschatological end time. Nana siya karon sa Jerusalem, no? Human siya nag-travel sa gikan sa Galilea, nabot na gid siya sa Jerusalem para iyang pagkatapuson iyang mission diha sa iyang pasyon o death, no? Morning gi-prepare niya o gi-preparar niya ang mga disipulo kung unsay mga panghitabo sumusunod, no? O unsay musunod nining tanan, no? Ang atong reading karon kinutlo diha sa ordinaryong kapanahunan, no? Mo ni kaning first part ni sa Advento nga puno kayo sa kanang bitawng kabalaka ug puno kayo sa kanang kahadlok, no? But kani tanan mga reminders lang ni sa ato ang kinabuhi nga kaning kalibutan jud di ay temporary lang o sooner or later matapos gayud kini. And then atong lantaw diha sa kaugmaon nato nga naa gyud diha sa bag-ong Jerusalem, diha sa kinabuhing dayon diha sa langit, no? So kani nga mensahe si Jesus iyang gitransmit dito siyang mga disipulo. Ngani mahibaw-an ninyo nga gikan siya sa Galilee, nag-travel siya paingon sa Jerusalem para iyan tumanon iyang mission. While on the way, gatudlo siya sa mga katawhan, labi na sa iyang mga disipulo, no? Kani mo na ni katapusan iyang pagpanudlo sa iyang mga disipulo. Sa katapusan sa siglo o sa century, ang mga community nag-expect yun nga nagay immediate nga coming, no? Kanang mabut gyud si Jesus. Makita man nato ni sa sinulat sa 1 Thessalonians kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa 11, no? Atong ibasing kini sa kanang kang San Pablo nga iyang gisulat, no? Ang uban gani kuno mga tao, no? Kung basahon nato in English, there were some persons who had ceased to work thinking that Jesus was about to arrive, no? And also nangutana sila kaugalingon kung si Jesus mabot, unsa may mahitabo, unsa man ang langit, no? Nabay madala makita tanan ug nay sana mabilin, no? Nagyoy kanana ang during that time nagyoy atmosphere ba ang ilaha sa ilang pagtan-aw sa ilang kaugalingon nga kanana ang naikadlok, no? O kabalaka, no? Ngani karong panahon na mo magani kay grabe kayong pagpanagna karong panahon na pagani mga pizza ug kanos agid moabot ang katapusan sa ato ang kanana ang kalibutan o nagani mga sinyalis pa nga i-explain, no? Ipadayag kanato nga daghang manalagna nga mao na gi katapusan kani, like mga terorista nga makita nato o sinati nato o mabasa nato diha sa mga mantalaan
sa news nga uy mo na ni sinyalis og mga panghitabo ug uban pa nga grabe nga panghitabo like kanang kataladman, no, earthquake, baha, linog ug uban pa, no. Mo na ba kani ang mga sinyalis sa katapusan sa kalibutan? So unsa man nato pagpangandam og tuod, no, kay moabot man gayud kining katapusan sa kalibutan o dili lang nato mahibaw-an o dili nato matagna, wala gay magkatagna mo nang ato ang tan-awon og tukion nato dinhi sa ato ang pagtulon-an. Si Jesus nagpabilin og duha ka panag-ingnan, no, para kita makapadayon sa atong panginabuhi hangtod nga moabot gyud si Jesus, no. Usa nga panag-ingnan nga gi tudlo nato gikan kang Jesus nga moabot gayud siya, no. Kana na ang iyag yung gipadayag kanato nga moabot yun siya. Ikaduha, walay lain nga makahibalo nini ang amahan lamang. Dili magani siya og mga angheles og uban pa diha sa kananaang mga balaan nga mga tao ug uban pa diha, even atong Santo Papa di magani kibalo ug moabot na gayud ang ikaduhang pagbalik ni Jesus ug katapusan sa kalibutan mo na ang parusiya, no. Mo na makita nato sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 36, no, ining ebanghelyo, wala gayoy nasayod may tungod sa adlaw ug oras sa akong pag-abot, bisan ang mga anghel sa langit o ako ang anak sa Dios, gawas lamang sa amahan. Mao kani ang tubag sa mga question o mga kanang kabalaka nga mooy mahitabo sa kaugmaon natong tanan, no. Si Mateo nining ebanghelyo naghatag nato, no, og mensahe ug unsa ba gyud kani ang ato ang lantaon, no. Sa bersikulo 37 siya, ang buhaton sa mga tao sa panahon nga ako nga anak sa tao mubalik mahisama sa gibuhat sa mga tao sa panahon ni Noah, no, Noe. Kaysa wala pa mulunok, wala sila'y laing gibuhat kundili ang pagpalabig kaon, inom o pagminyo ay hangtod sa adlaw nga si Noe misunod sa arka. Wala gayud sila masayad kung unsa ang mahitabo hangtod nga milunok o nalumos silang tanan. Ingon usab niini ang mahitabo kung ako anak sa tao moabot na. So mo kaning istorya ni Jesus, no. Mo nang the coming of the Son of Man will arrive as in the days of Noah. Diri para maklaro gayud na ay ihang gipahimangno o tawag nga kinahanglan kita mahimatngon gayud og magbantay, no. Kay nga naman iyang gipasusama dito sa panahon ni Noah, no. Sa panahon ni Noah nga siya naghatag diha sa panag-ingnan nga mao kanina hitabo sa panahon ni Noah. Makita nato ni sa Genesis kapitulo 6 bersikulo 5 hangtod sa 8 o 14. Sa bersikulo 40, nianang mga adlaw posible nga mahitabo nga adunay duha ka lalaki nga mabdan nga nagtrabaho sa uma, ang usa kwaon ug ang usa mabilin. O posible usab na naiduha ka mga babae, ang usa sila nagaling, no, ang usa kuhaon ug ang usa mabilin. So unsa may pasabot ini? Nagpasabot na kini nga naay kaluwasan, ang usa kuhaon, ang usa mabilin. Asa man mabilin? Dito gayud sa kinabuhing dayon diha sa impyerno. Ang usa madala dito sa kinabuhing dayon dito sa ato ang Ginoo sa kinabuhing dayon nga walay katapusan
nga gingharian. Sa bersikulo 42, busa pagbantay kamo kay wala kamo mahibalo kung kanusa moabot ang inyong Ginoo. So naghatag si Jesus og konklusyon, no? Pagbantay, pagmata, pagtukaw, mabinantayon, no? O nagitawag be vigilant. Kay ang Ginoo man ang naghatag nato og kanusa siya moabot. Kanusa ang kananaang anak sa Dios nga si Jesus mubalik pag-usab, no? Siya may maghatag nini og kapanahonan og kanusa bagyon. Iyang oras, iyang panahon og iha pagyon kabubuton og kanusa kani. Well, mayon ka nga ang usa ka adlaw sa Ginoo sama sa Salmo 90 or kang ikaduhang sulat ni San Pablo kapitulo 3 bersikulo 8 nga sama gani sa usa ka libo ang usa ka adlaw sa Ginoo, no? Sama sa usa ka libo para sa ato, no? Dili ta kay balog yun. Ang Kairos, ang oras sa Ginoo, God's time, independent man kani siya sa atong oras, no? Mo nang gitawag na Kronos. Dili nato gani may baw-an o dili kita maka-interfere, no? Dili kita maka kanana ang pangilabot diha sa oras sa Ginoo. But ang ato lang magbuhaton di ay sama sa istorya ni Jesus, mabinantayon, magmata, magtukaw nga dili kita masapnan nga nagbuhat kita sa mga buluhaton nga dili maayo, naglunang kita sa kasalanan, nag-usik-usik kita sa panahon, sama kang panahon ni Noe nga ang mga tao nabisig yapon sa ilang pag-inom sa kahilayan, nabisig yapon sila sa ilang ordinaryo nga mga buluhaton, labi na buluhaton nga dili gayud importante diha o esensyal diha sa ato ang Ginoo, no? Sa bersikulo 43, timan-in ninyo kini kung mahibalo ang pagtagbalay kung unsang oras sa gabi moabot ang kawatan, sigurado nga magbantay siya aron dili makasulod sa iyang balay ang kawatan. Busa, mangandam gayud kamo kay sa oras nga wala ninyo damha moabot ako nga anak sa tao, no? Kung ikaw tagbalay og naibalo pa lang gyud ka kanus kakawatan og moabot ang kawatan, sus makaandam gayud ikaw. But kita di man gyud ta gusto nga sudlan kita sa kawatan, no? Musulod ang dautan nga mga tao diha sa atong panimulay. So unsay atong pagabuhaton, gapangandam kita nga dili kita masudlan, ilak na to ang mga putahan, atong i-check up kada gabi nga dili kita masudlan, o para kita andam og hinanok ang atong katulugon, no? Pareha ra gyapon sa atong kinabuhi. Kung kita nagbuhat kita sa maayong buluhaton sa Ginoo, nagbuhat kita nga wala maglunang diha sa sala, no? Naghatag kita o nagtapang kita sa atong isikataw para pud sila pud mismo mahigugmaon sa Ginoo, no? Dili kita mabalaka, dili kita kanana ang alanganin sa ato ang kinabuhi. Apan andam kita, kumpiyansa kita nga pag-abot sa Ginoo, dawaton gayud kita, makapasan gayud kita, mo-qualify gayud kita dito sa gingharian sa langit. Dili gayud kita maingnan sa ato ang Ginoo nga tawgon kita, oy Pedro, dali una ka karon dire sa ako ang gingharian, apan mangutana ko sa imo, asa man imong mga anak, wa man imong mamadala, asa man imong asawa. Mangalot siguro ka, Lord, kuan manggod, di gyud ka karason ni ana.
apan mangutana kayo siya ngano man unsa man day imong gibuhat. Asa man imong mga kaigsuunan nga nasa imong palibot. Binunyagan man ikaw unsa may imong gibuhat. Labi na sa katong kanang ubos nimo mga kaigsuunan. You say, whatever you do to the least of these brethren of mine. When I am hungry, did you feed me? When I am thirsty, did you give me drink? When I am naked, did you clothe me? When I am homeless, did you give me shelter? When I am sick in the hospital, did you give me or visited me? See, I am the one that you treated me such in this life. Ako katong mga tao imong nahimamat sa imuhang kinabuhi. Mats nga imong nahimamat ang imuhang membros, pamilya, ig-agaw, uban pa, ug uban pa mga tao nga ubos sa inyong sa inyong katilingban, sa inyong simbahan. Depart from me, you evildoers. I do not know you. So brothers and sisters, basig maingon ana ang ato ang mahingin lang kita sa Ginoo, no? Asa man sila. So pagka mabinantayon, muabot ang Ginoo nga dili nato ngani kanang mamatikdan, no? Dili nato mabantayan. Muabot lang siya apan ready kita. Kani may tabo kita, kung kita dili aware gani, di ta may bawaan kung muabot na kayo siya. But siya naghatag lang siya duha ka butang sa ato. Kinahanglan sa iyang ibalik-balik, kinahanglan attentive vigilance, no? Kana bitaw conscious ka nga na mabinantayon lagi, no? At the same time, kanang malinawon, no? Malinawon sa ato ang panginabuhi, no? Malinawon sa ato ang panginabuhi, malinawon sa ato ang mga relasyon diha sa atong katao, no? Wala kita yung mga kasalanan o mga traso, tanan atong gibuhat para sa kinahanglanon sa ato ang mga brothers and sisters o ato ang membros pamilya, no? Kung naay mga nasad-an, kinahanglan ato ang pasayloon. Kung kita makasala, kinahanglan mga kitag pasaylo. Kung tan-aw nimo nga naay imuhang kinahanglan nga issue diha sa Ginoo, imuha ka nang i-resolve, no? Gasimba kinakanunan ang sakramento ato ang sundon kanunay atong ang buhaton labi na sa Sacrament of Reconciliation, no? Brothers and sisters, kani nga attitude, kani nga kananang batasan, no? Mo kani ang sign nato nga mature na kita sa ato ang kaugalingon o naay pagka-malinawon sa ato ang pagpaabot, pagpangandam. Nan dili ta konsensya, malinawon kita, then brothers and sisters, sigurado kita kung moabot ang Ginoo. Mao gyud ang kanana ang katuyuan sa Ginoo. Madala gayud kita dito sa iyang kingharian sa langit, no? So unsa man nato pag-prepare kung mangutana ta og usab atong kanunay lantawon si Jesus diha sa krus nga siya nagpadala, no? Ang Ginoo nagpadala sa ato ang Ginoong Hesus para kita maluwas. Siya nagantos diha sa ato ang kasalanan para kita madala dito sa iyang gingharian diha sa katapusan.
panahon. The very important reason nga kita mao'y pinag-importante nga rason nga kita mabinantayon, no? Nganong ngayon man ko nga look at Jesus on the cross, kay sa atong pangpanginabuhi magud daghan kayo ang ato ang mga kasinatian, no? Ngani dili nato may bawaan nga lagi ato ang mga kayubos, kaligot-got, kayugot, o kita pun mabuhatan sa salaon sa uban. Apan usahay mangita kita sa kanang entitlement ba, kanang kinahanglan nga ako ning ariglohon, kinahanglan dili gayon pwede nga dili ako makabalos niya, ako gid silang baslan usab. But pareha ba sila o batasan nimo? Basig dili po sila Kristiyanos. Basig sila po kinahanglan po nimo i-reach out kay dili sila o wa sila kaila sa Ginoo. So ato pagabuhaton para mahatagan kitag alibyo sa ato ang kinabuhi, atong sud-ongon si Jesus. Nabaday reklamo ni Jesus nga gilansen sa krus. Wala pa siya reklamo. Unsa iyang gibuhat? Ginoo, pasayloan sila kay wa sila kahibalo sa ilahang gibuhat. No? Pareha kita sa kakawatan ato niaging Domingo ngayon, Lord, mo na lang atong istorya sa atong Ginoo, Lord, kung maghari ka diha sa gingharian sa langit, ayaw biya kong kalimti. Mo na lang atong buhaton, ayaw kong kalimti. Kaya atong mga tao palibot na ito, usahay dili man pareha sa ato, no? Of course, makasala sila sa imo ni imong istoryahan, but not to the point nga imuha gyud siyang tukion og maayo, no? Di nato na mabuhat kay dili sila pareha sa ato. Kita tanan gitawag sa pagpreparar o pagpangandam panahon sa Adbento. Kay mo maning panahon nga ang Ginoo ni abot, no? Ikaduhang pag-abot o primerong pag-abot, no? The final coming nga atong pahimangnuan kita sa pagpangandam karong umabot nga Domingo, o sa ikatulong Domingo, no? Upat man ka Domingo ang Adbento. Duha ka Domingo man yung pagpangandam sa ikaduhang pag-abot ni Jesus sa final judgment, sa eschatological time, end time, o parousia. Sa katong duha ka Domingo nga moabot after the 2 Sundays nga preparation sa end time, mo na ikatulo, ikaupat mo itong pagpangandam po, no? Balik lantaw sa primerong pag-abot ni Jesus diya sa pasungan. Muna na ato pong andama natong kaugalingon, i-review nato in thanksgiving nga gipadad-an kita o manulunda, gipadad-an kita o Bisaya, manluluwas, no? So munang magbantay gyapon kita sa atong mga lihok, basig atong preparasyon, wala mahisubay. Diha lang sa mga dayan-dayan sa Pasko nga atong gipangandaman, diha lang sa mga unsa pang mga pagkaon o uban pa, wala diha sa atong relasyon, wala diha sa atong pag-support isig usa, o wala ato ang pagpangandam sa pagpasalamat sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Sama sa pasahon sa ikaduhang pagbasa sa Romans Kapitulo 13 versikulo 11 hangtod sa 14, kita gipahimangnuan sa atong pagpangandam sa ato ang kaluwasan nga dili nato kay bawaan nga moabot na gyud. Si Jesus nagtawag kanato nga mabinantayon kita, no? Individually as a community. Kay kita kung lax kita o magpabaya kita sa ato ang kinabuhi o sa ato ang kinabuhing Kristohanon, basin baya kita nga
kanang masapnan kita nga dili kita andam. Kay di man kita kay balo og kanusang oras ug takna ang Ginoo moabot, no? Labi na sa gipahimangno nato sa first Sunday of Advent, no? Primerong Domingo sa Adbento. Ang atong preparasyon, ang atong pagpangandam. Kinahanglan mo tan-aw sa ato ang kaugalingon kung ang ato ang preparasyon ba nahisubay ba diha sa paglakat ni Kristo, no? Sa iyang footprints, sa agi niya, sa iyang tiil. Kita ba nakasunod ba kita diha sa agi sa tiil ni Kristo diha sa ato ang pagpangandam o basin baya o wala? Salamat kayo nga igsuon og may buntag sa tanan. Again, light them with my word. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God bless.